Mibalik na sa normal nga face-to-face ang pagpahigayon sa weekly flag raising ceremony kundi tanang kawani sa Kapitolyo Probinsyal sa Misamis Oriental hiusa sa pagpakayab sa nasudnong bandila at ubangan ug hawanan sa Capitol Building. Adlaw Lunes, Enero 3, labing unang Lunes sa tuig 2022. Dako ang kalipay sa tanang empleyado sa Kapitolyo, hilabi na ni Governor Bambi Imano nga subli na balik na sa face-to-face ang pagpahigayon sa sinimanang pagpakayab sa nasudnong bandila. Ang buhatan sa Environment and Natural Resources kon Enro Misor sa pagpanguna ni Engineer Rene Gingging maoy host o nanguna sa seremonya. Malipayon si Governor Bambi nga dili na diha sa monitor sa computer makita ang mga hulagway sa mga empleyado apan personal na kini niyang makita ug labaw sa tanan dili na sa lawak nga sirado nga maoy delikado sa Omicron variant. Apan bisan pa man niini pabilin gihapong hagit niini ang maong setup, hilabi na prioridad sa iyang pamunuan ang maayong panluwas sa tanan. What a wonderful way to start a year where we are all able to gather. But as Chief Jerry had said, cases might have gone down unlike our neighboring provinces or cities. But it is not something that we have to be or we will be complacent. We must not be complacent with. Nandili pagkit angay kumpiyansa. Gisiguro sab sa kagamahan ng probinsya nga sa pagbalik ni ining face-to-face flag raising, dili mabutang sa risgo ang seguridad ug padayon ang pagpatuman ug pagmintinar sa social distancing, pagsuot sa face masks ug pagsubay sa mga safety health protocols batok COVID-19. Sa nahabiling adlaw ni Governor Bambi isip amahan sa lalawigan, dako ang pagtuo niini nga walay pagsulay nga dili mabatukan kung ang tanang katawhan magtinabangay. Gihangyo usab ni Governor Bambi ang mga kawani sa Kapitolyo nga ipadayon og siguraduhong dili mabalda ang tinud-anay nga panerbisyo bisan pa man sa mga pagsulay o hagit sa panahon. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera, ako si Lambert Regian Amor Maygay, alang sa limpi ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.